Manguyab siguro siya ba niya namunggos. Oy, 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 oy. Chay. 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 Nay ba? Chay. Isumbag ko si Boren kanina, Chay. Si Boren isumbag siyang classmate. Ha? Babae pa jud. Babae isumbag. Ha? Umbot. Manguyab siguro siya ba niya namunggos. Sumog-sumog siguro niya. O gani, kung sa ganini mo, anong bag? Ha? Kung sa gani? Anong suko? Nagsuko maghato. Ito mo gani kasi inahan natin mo rin na. Di man, dili man kuan. Dapat siya mo patawag. Siya may gisumbag ba? Di man siya nanumbag. Mo yan eh, kung sa ganini mo rin. Ambot lagi. Siya man doy ang katumang babae mo yung nag-una-una ko, no? Kung sa gani, kasi mo nag-ingon. Ang katong bay. Aw, si Borin. Ako man itong ipangutana. Kuya-kuyawa na itong bay gali ba? Eh, abi man ako kinsay. Abi man ako kung dato ko kung daki ang nanumbag siya, ha? Sus, kay pagduol ako. Ako, sulod ako dito sa kwan. Wala pagod bag. Apre ang gate. Sulod ko dito kay... Asa mo nanumbag dire? Patong duol ko anak dito. Tuarakul. Asa gud ani? Kana. Terus putan ola ko kay babae. Dako pagid nga babae. Mga bandaya. Ano mo, punta na. Wala. Ay, gibuli daw siya. Bully. Kaya yung sa dahil isulti din siya ha. Wala pangutana. Okay, para po, mapangutan po din mo siguro yung gunsa. Wala kay titigaghana mo nga kuan tapok na. Kuan tetap maulaw po ba. Kuan na lang. Nagpasiaw na lang ko dito kay wala na gadaghan ng mga estudyante katapok na sa amuan.